nagproblema. May puwerte siyang talawana. Sa una sa bata pa siya, ikasab-an sa iyang papa. Hadlok siyang tulion, kakuyapon. Kung makakita siya sa dagom, hangtod nga siya ni dako. Naka-decide nga magminyo. Iyang asawa wa kabalo, nga wa natuli ang iyang alho. Wa siya nitukan, gitago lang. Kay mahadlok siyag biyaan. Sa dihang siya nasakpan, iyang asawa na kuratan. Ihadlok siyang buwagan, ang dili niya ipapakang. Werti niyang hadluka, bahala na. Basta di lang biyaan sa asawa. Gitabangan siyang upot, kay nihilak ug nilugnot. Si pare dili na siya piso, kay mahadlok siyang biyaan. Sa una sa bata pa siya, ikasab-an sa iyang papa. Hadlok siyang tulion, kakuyapon. Kung makakita siya sa dagom, hangtod nga siya ni dako. Naka-decide nga magminyo. Iyang asawa wa kabalo, nga wa natuli ang iyang alho. Wa siya nitukan, gitago lang. Kay mahadlok siyag biyaan. Sa di hang siya nasakpan, iyang asawa na kuratan. Ihadlok siyang buwagan, ang dili niya ipapakang. Werti niyang hadluka, bahala na. Basta di lang biyaan sa asawa.